Cagayan de Oro City Veterinary Office gihingusgan ang pagpambakuna sa mga binuhing iro ug iring isip pangontra sa rabies karong usok kini karong ting-init. Ang panahon busa pag-ubos sa kaso sa rabies natala. Matag summer season usa ang sakit nga rabies sa mga mananap ang hugot nga ginabantayan tungod nagdala kini og dakong risgo sa tawo ug sa mga pet owner. Ang Cagayan de Oro City Veterinary Office naglusad og high-density vaccination drive sa mga binuhing hayop sama sa iro ug iring. Gipakatag sa matag barangay sa syudad ang vaccination team aron masiguro nga mahatagan og anti-rabies vaccine ang mga binuhing hayop. Sukad Enero hangtod Abril karong tuiga, ana-ana sa 28,725 ka mga iro ug iring ang ilang nabakunahan gikan sa mga nagkadaiyang barangay sa syudad. Tungod sab sa massive vaccination, niubos ang kaso sa rabies sa syudad gikan sa 7 ka mga kaso niadtong January to April 2025, karon anaan na lang sa 5 ang mga kumpirmadong kaso sa susamang period.